Unsa pa pagka-drawing ana oy, wala may lawas, puro raman ulo. Giunsa kaya na? Ug ako lagi maka-drawing ana, aw, daghan jud maibog ba? Mag-heart jud ang mata. Kay hard baya kay ko mag-drawing no. Wa pug ko gi-inform ni teacher da nga mag-drawing di ay. Ako na lang tay mo drawing ani tanan. Mali man pagka-plano ni bay. Oh, unsa man ni oy? Ah, bahala na lang ay. Mulakaw na ko. Pangitaon ako si Ricoy ron be. La, si Ricoy lagi na bay. Nagunsa man na siya diraa bay. Ay, nag-study pa. Murajog musulod. Akong adtuon be. Mali man na iyang gibuhat. Ay, Ricoy! Nag-unsa day ka? Oh, nanapod ka diri, imo nasad kong dalon. Naunsa day ka? Di ba best friend man ta? Di na ko nimo oy. Ngano man? Pirmira ka buang imong gusto. Ana, unsa man ni si Ricoy oy? Mura mag-just now. Sige ra ba ako kasapa ni kuya ha? Ana, si Ricoy, naunsa naman tawon ka oy. Nakalimot ka sa akong giingon nga ang kasaba pirme, pero ang laag tagsara. Maunang dili na putang sulod karon ba kay naa na putay buhaton. Di ko, kita ka, nag-study ko. Nagpiling-piling genius pod. Bisag dili gud na siya ganahan gud mo school god. Awan na diri agad tawi, disturbo kay ka. Bahala ka oy. Oh, daghan kay kumakaon. Tapos na ako lipap dire. Awa oh, tan-awa. Duwa ka buok. Wa ko'y labot, basta mag-focus ko. Ay wala gyud ay kay labot ha. Diri ako mulingkod be. Kung taon ko dire. Nga oh. Tik-apik og taya. Naglaway na di ay. Kaluoy. Nganong maglaway man ko, nadaghan man ko baon. Tik-apik po. Kabalo mangganit ko sa imong balon. Saging nga gisugba. Kaluoy. Ay ragog sigig saba agad tabi kay madisturbo ko. Whatever. Minga eh. Ug muuban lang ng isa dra sa ako ang laag karon. Maiyahan din ning duwa ka lulipap. Asa mo ta magbalay-balay be? Mukuyog na kay Ricoy. Muuban na lang ko, basta kuha na lang ng lollipop. Aw! Dali man ko maistorya Ricoy. Oh, imuha na ning duwa ka lulipap. Oh. Be. Tara! Tara! Gitabi! Kuy, ayaw lang sagsaba ha. Kay nagklase na oh. Naan na si teacher sa sulod. Mukha mang lang taron, dili ta makitan sa bintana. Sige, Ricoy. Ako'y una og kamang ha. Tapos musunod lang kanako. Ayaw lang jug bulag. Sige. Uy, nansa mo? Hala! Dagan koy! Law, nanulod, nanakas to ba? Laguta ko yoy! Nasakpan pag yun ta sa bata bay! Murag classmate man to nato! Classmate jud, si Riner man to. Na, basing mutugan to ni kuya ha? Aw, tistingan lang yun niyag sumbong-sumbong kaya kanya akong koma! Masumbagan dyan na ako na iyang likod ba? Pahulay sa taoy, kihang ako. Tara! Iwa po kong tubig bay! Dali na! Kapoy mangkugdagan ko'y uy! Hangak ayo bay! Hangak gani kaayo no. Ah, laguta ani ko'y uy! Wala man day tubig diri abang! Wow, nakayo ko ba? Unsaon manato ni oy? Unsa pa, idi mo uli, matulog, unya mo tanawag, kokomelon! Ten. Hala, kabalo po day ka anak ko'y, mutanaw po day ka ng kokomelon? Lisod sad. The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. Asa maron sila? Ya, tura sila yao.
Kagwang ni mga bataan eh. Di gini sila makasulod ba? Ya, nakita na ko sila kanina nagkamang-kamang aron di makita sa teacher. Bantay lang ning duharon. Hoy, maayo mo no kay nagtambay-tambay ra mo dire. Ah, well. Hala, koy! Nay, mong kuya! Ya, good morning. Good morning, ya! Good morning sa inyong kabuang. Anong wala mo ni sulod? Taka lagi ng kuya ni mo. Kuy ba? Kanang ya, nanulad mang good ni ba? Unya, karon, wala pa'y klase. Kay recess man. Tama ya, tama. Recess? Tanawang mga classroom, nagklase tanan. Hala ka, koy! Dito man din sa classroom gikan! Unsaon naman nato ni dagan! Bantay lang ta sa balay koy. Dito tayo mag-abot. Unsa man ni bataan nga di magyud mo sulod? May gani koy kay nakadagan ta koy wala ta na absan. Pero ang problema, unsaon man nato ni pag-uli? Bunal. Ha!